Sa nilabay nga mga video atong nakita ang overview of the process sa method nga OIA sa observe, interpret, and apply. So sa sunod na pod kani siya nga video mo na po siya ang explanation sa method nga OIA, observe, interpret, and apply. Pero bago na ko ni-explain sa inyo ha, subscribe sa aning nga channel para updated ka sa susunod pa nga mga video. So let's start. Sa overview of the process, observe, interpret, and apply. Sa observation, what do you see? Unsay mo mga nakita. So, tanan nimo nakita, ay mo na siyang obserbahan. Then, ang imo nakita, unsa kay mga gamit ana niya, unsa kay but pasabutan nimo na siyang interpretation. Then, nakita na nimo na siyang mga gamit ana. Para asa man ni siya. So, muna na siyang application. Listen gyapon sa Bible, ang mga kada text ana niya, unsay but pasabot, ug para asa na siyang magamit. So, the same na siya ang OIA, observe, interpret, apply. So, karon ato to sa next. So muna siyang topic nga itundo sa inyo karon kining one is observations. Medyo masila ni siya gamay. So I need lang og kanang gamay lang yun nga attention nimo. Posible nga na minaw ka karon tan-aw ka ni karon na at kaligtaan lang nimo wala kay interest. Pero kung magkaroon ka og interest ani, imo lang yun ning apply ning observation, 100% makagarantiya ko sa imo nga ma-develop ang imong observation skills. So let's try. Nakita nimo ning picture nangutkot siya tanawa. Iba mo rin siya nangutkot, unsa man na siya. So something kung imuha na siya tanawa na picture tapos na ikalat yung mga puzzle. Iba mo rin na. So ang tawag ka na niya nag-observe siya. Tanaw siya ba? So tanan mo nakita. Siya gyapon nag-observe siya unsa man eh. So ang iyang pangutan na question, what wise unsa man niya nakita? So na siya pag nag-observe ka, ay imong mga nakita. So unsa man niya nakita? So di man gyapon sa Bible, unsa imong mga nakita sa mga verses. Then unsa man siya kamot? Murag ka na nag-ampo, no? So, ano man? So, open my eyes that I may see wonderful things in your law. Psalms 119 verse 18 NIV. So, bisan ba makita nimo na siya, sometimes napakita nimo na pero wala, dili tanan nimo nakita. Mura bitag limited lang ang imong kanang pananaw. So, kinahanglan gyud gyapon nimo mga prayer. That's why ma-develop atong observation skills and it is God's gift. Grasya kay sa Ginoo nga ma-develop ang imong skills, magkaroon ka og skills nga tabangan ta sa Ginoo with the power of Holy Spirit nga ma-develop gyud ang atong observation skills. Pinaagi din nimo dinha ang dili nimo makita, pinaagi na niya makita na nimo. Mas madako ang mga observation skills. So need gyud kayo na to ang prayer. So mo ni siya karon bago ta mo sugod ani kung pwede lang bago ka mo sa Bible, obserbahan sige nato mag-pray para maski papano ato yung surrender sa Ginoo nga ang dili na to makita matudlo sa tuwa. So ana ang participation. Then next try lang nato niya sa observation skills nato. I-develop nato na siya. Di ba nakita niyo yung mga square? Kung pangutanon ta mo na ya karon, mo ni siya pag-develop sa observation skills. Lain-lain magud atong tan-aw. Kung mag-observe ka, kung tanaw ka, lain-lain. Ako kung tanaw ako ni lahipot, ikaw lahipot, ako man lain. So lain-lain. So pero kung ma-develop atong observation skills, kung gi-pray nato sa Ginoo nga mas mutaas atong observation skills by the power of the Holy Spirit, by the power of God nga ma-develop na kayo na siya ay mong observation skills. Bisan sa Bible, sa pag-observe nimo makita na nimo tanan nga mga detalye. Pareha ini example lang ha, kining square. How many squares below? Pila imong nakita sa square? Moingon siguro kag 10, 20, 30 o 15 pila. So pero kung una nimo na murag buani siya diri 16, 17, 18 o anak ka no. Pero kabalo ka kung pila gyud na siya. Sa actual manggod na isa-isa ni siya sa kwan pero dire kay sa lisod manggod kay mutudlo nga pareha bitaw ani na naka-video lang. So i-reveal na nako sa inyo kini siya is 30 square. Nganong 30 man? Ngano? Mao ni siya. Kung na-develop gyud mo mga skills kid observation, mao ni siya ang explanation nganong 30 din na siya skills. Una 16 di ba? Blackout siya 16. Sa isa ka niya nga portion is 17. Pikas na po is 18, 19, pikas 20. Kinatibukan niya is 21, ang ito nga. Ang pikas niya is 22. Dito sa pikas 23. Pikas po is 24. Tapos 25. 26 napag another portion. 27. 28, 29, kinatibukan 30. So 30 di ay. Pero kung dili kayo mimo na siya na-observe ug maayo makaingon kag 16 lang, 20 lang, pila lang. Pero kung skills gid mo, skills na ka sa pag-develop, ma-develop yung observation skills, 30 din na day ka kuha. 30 din na ka
square diay. The same gyapon sa Bible. Muna kang pag-interpret sa ban, pagsabot sa ban, more niya nakita, more man niya naobserbahan. Pero kung na-observe niya tanan nga mga nakadetalye, nakabutang dito, na develop niyang observation skills, makita niya ang wala nakita sa uban. So that's the power of God, no? Kana minindot kay nga ma-develop nato ang atong observation skills. Another, try na po nato para ma-develop lang yun yung observation skills, no? Another. Kini triangle. Read the statement inside the triangle. Kung malinaw sa inyo ha, ambot lang kung dili ko sure kung malinaw ni makita ninyo diha sa inyong screen. So ang instruction ni read the statement inside the triangle. Kung mo na si instruction, i-try na ko ha. Ready ka na? Sige oh. Sa Bible na ba? A walk in the park. Kung una nimong basa din na, ang una po a walk in the park. So ano mo na pagbasa? Kanang nasa triangle. So ano mo na pagbasa? A walk in the park. Mau ba? Sige, ang uban daw. Try daw basa. May na basa, babasa eh. Okay, try na ko sa akong misis na Adre. Try na ko pabasa sa akong misis ha. Try na ko siya sa inyo. Kana, basa lang. A walk in the park. Okay. Sa akong misis, ang yung pagbasa is a walk in the park. Pero abin mo kung saan tama niya. Okay, explain na ko ha. Naro. Hello, love. Tanaw lang mo. Sa pagbasa ni Ulap, a walk in the park. Dili na siya a walk in the park. A walk in the park. Duha na siya kada. A walk in the The park. Okay. So Oh. nakita nimo ang diferensya, di ba? So sa observation skills, minsan usahay na kay dili makita. Kay ana siya no. So need na to nga bisag sa pagbasa dai na kay dili mapansin, na kay dili makita. Tungod kay that is an observation skills so ma-develop siya. Another pa na to, try pa gyud nato isa no, try pa nato isa. So adlib lang ko ning reading skills no. Kay taas siyang reading skills. Adlib lang na ako ng mga kining mga reading skills kay taas kiniga pong sa adlib lang na ako ni. So kanina lang no, sa step 1 observation, what do I see? So muning unsa imong mga nakita, basta lang ang katong tanan nimo nga nakita, tanan nimo nakita ba. So natay duha ganihang nga example, katong triangle o ang katong triangle katong square. So sometimes atong pananaw lain-lain, lahi mo tan-aw, lahi pud akong tan-aw. Kay wala pa gyud kay na-develop atong observation skills. Pero kung ma-develop atong observation skills, wala kay dili makaligtaan. Mo ana kakuan ka na sa suko pag mag-imbestiga gani sila. Masilan kayo. Grabe gyud kay na sila mag-imbestiga. Di same gyapon na sa Bible pag mag-imbestiga ta. Ana dapat, no? Ana ka maselan kayo pag imbestiga nato. So, we all understand differently. Nganong lain-lain man no? Observation, what do I see? So nganong lain-lain na imong observation sa observation? Mo ni siya ang reason. Number 1, we all understand differently from others. So ako ikaw, lain-lain imong pag-understand. Even sa Bible, ibong pagkuhan mo lain imong pagsabot, lain pud iya pagsabot. Lain-lain kung pagbasa ka lain imong pagsabot. Tungod kay lahi ang imong pagsabot, lahi pud iya pagsabot. We all understand differently from each other. So tama na siya mo nang lain-lain ang pag-observe. Ikaduha nga rason, we have a tendency to jump quickly to conclusion. So naadantay ka ng tendency bitaw nga mo ambak dayon ta nang dili ta makapaabot ba pareha sa tong ganiya sa triangle lang daan mo na dito nga a walk in the park. Pero ang tinuod ato a walk in the park, so mag-jump dayon ta, wala gyud kay na nato nasilan, abi nato ka almost the same words man gud siya no, amo pasabot pero naaday kulang. So mag-jump dayon ta into conclusion ba. So muna siya kasagaran ng problem, dali kay ta mag-jump into conclusion. So sa tao kasagaran kuan pa lang gani dayon na din siya observe mag-conclusion na murag kuan gyud siguro ni wala dita kabalo kay wala man nimo na dayon gud na kuan nag-conclusion na dayon ka ana ba no. So sa 3, we tend to be not open to the new things that are being said. So usahay dili kay ta open sa mga bag-o ba nga ipanulti o dili kay ta sa dili bitaw kay ta murag close kay ta ba, murag naka-fixed mindset ta ba, dili ta growth mindset. So this time na siya kay murag close ta, murag dili kay ta open. So dapat gyud ay grow ta. Murag kulang day ko day. O dining kulang sa ko, dining kuan sa kuha. Kung weakness mo din. So dapat open ta kay usually dili mo ta open sa kuan. Dili ta mo sa mudawat kuan pa. Muna kasagaran sa kuan, muna nga kasagaran. Then number 4, we have a tendency to understand the part and not the whole. Sometimes sa pagbasa nato, even kung understand na to siya, katulang yung part, katulang portion, halimbawa, the whole story. Pero ang isa lang karakter imo kon, kanilang nga episode, kanilang kamay nga portion imo nga gisabot. Pero ang the whole story din niya dapat sabton. This same sa Bible, na siya mga verse, na siya mga chapters, na siya story. Minsan, ang isa lang nga gamay nga verse nga portion na imo lang gisabot. Pero ang the whole story din niya di ay wala nimo gisabot. Like for example, the Bible,
ang Bible good from Genesis to Revelation is the story of redemption gina siya, is the story of redemption, but there are different stories ana niya, story ni Adan, story ni David, story ni Moses, tanan na siya. Pero kung imo na siyang sabton isa-isa, lain-lain murag mo individual ka, madto ka kay David, madto ka kay Solomon, individual lang, pero as a whole part wala nimo gisabot kun unsa yun. So ang atong tendency kasagaran mo understand ta, dili ang kadahol part lang atong gisabot, dili ang dahol ang atong gisabot. So muna kasagaran ang wala nato na obserbahan. Sa number 5, we tend to read our ideas back into the Bible. So kasagaran ang ideas nato ba, we tend to read our ideas back in the Bible. So na mga ideas lang gyud kay nato, no? So mo na siya ang observation, no? Mo na siya ang kanang what do I see? Sa next pa nga video, another lang gyapon explanation ini niya. I-detail lang gyapon ako sa inyo ha, pero pansamantala diri na ako tapuson kahit taas naman ang video. So hinumduman ninyo, mao ni ang rason sa pag-observe nimo ngano nga dili dayon ka maka-observe tungod kay una kining unong 5 ka mga rason ngano. So ang observation is ang tanan nimo nakita, ug naay rason nga limitado lang imong nakita tungod kay kini nga mga rason kini 5 ka mo. So God bless.